Ako si Julius, ginaingon, ang kasal o kaminyoon, kausara na mahitabo sa atong kinabuhi. Busa mas maayo na mupili gito asawa nga, gwapa na, sexy, ug buotan pa. Mao ni nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong may kalimtan. Bay titing. Daman. Ha? Kung sugton lang kung laylay, no? Pakaslan gina ko na siya, bisag asang simbahan na. Purbida, tika na yun mo, friend. Ati ko taon. Awan niya, kung sugton ko niya. Tanawan niya, bay titing. Ha? Purbida, kadaghang uyam ni lay-lay-lay, di-layla, ha? Ha? Ikaw yung sugto na ng lay-lay-lay, burya. Bitaw, no? Dagana niya guya, boy. Saon nga, gwapa mo kayo na si laylay. Bay, uyam na sa Ariel. Ha? Si Ariel, day. Dili ay, kati silingan na mo ba? Mau gani. Silingan na mo. Lagi, silingan na to. Lagi, si lagi. Ariel. Huwag ka to si Kuan, si Ricky. Ricky, si Dudong. Daggan niya siya. Saan, gwapa mo na sa laylay. Sexy pag yun. Siya ba'y kinagupahan sa atong dapit? Lagi. Gwapa, gina kapilang na mudaog pagka-muse sa itong basketball. Ha? Oo. Bida. Bit contest, pero na siyang ride na. Mao. Pero na ako iyaan nga to as probinsya. Oo. So, batig dagway pero gabat. Pero sige mo, karay na. Weh! Ganong makadaog mo siya nga bati mo kaya na sa dagway. Kuan man. Asa ko tuon mo. Dato man. Daghan kwarta. Kunti sa gupahay. Kwartahay man. Mao di ay. Anak ng titing. Kadit. Anak ng ting-ting. Ay, tara. Ano pa yung kinsa na? Ha? Kisa mo na po yung... Oh! Gasyo to. Ulo, ni Duto og lips. Gayon na nini mo, do. Gayon na nini mo. Agay. Ligahi na yun. Wow. Agay. Ikil na ka. Kanindutan na yan, murag nagpaingon din. Ay. Sulti na yun. Kadiyot lang, may sakit akong tiyan. Maglips ako ba yung tinig? Wala ka niya. Nay, God, libag ito, ay! Dili magbinogo, laylay. Si Mama Edna ba ya? Ano di ka ma? Guwapa ka, sexy. Di magpailad sa mga lalaki nga way kangho. Gamitan ng imong dagway. Pamanag dato. Unsaon man na natong dato, ma? Unyawa umahigog, ma. Bahalag wa kay gugma. Uy, ang importante nindot ang imong kinabuhi. Haruhay ka kay guwapa ka. Ay, kabukat sa daling kaang ang ipapalit ni Mama, eh. Dong, tabangi ko sa aning bugat kayo nga kaang, Dong. Uy, di ko bukat ano? Oh, kibiyaan, manuon ko. Sus, wanag-yoy, gentleman rong panahon na. Ipili na lang ako din, uy. Unya, ako lang balikon. Ay, hala, nagpaigon din ni si Julius. Joel! Imo ko gitawag, Laylay. Nga naman, Lay. Gwapo man day kapadulan, uy. Gigopuhan ka na ko, Lay? Oo. Joel, dadani palihog sa amo, bi. Kanang dagko nga kaang? Bugat kay Kud. Maglisod ko ka sa paingon sa amo. Oo, sure kayo. Kadako na ko blawas. Kaya kayo na ko na. Ako'y alsana. O ako nang dadong sa inyo. Laylay. Agay, kasakit. Nalisa man ang imong duha ka bukton, Julius. Nagduha ka basketball? Uwa man pa. Agay, kasakit. May gini pagkalisa. Agay, inaya lang ang ilot pa. Agay, sakit, oy. Inaya lang sa tao. Ay, nga pwerte mang lisaha yung taon. Kitsaon nga. Gipaalsa mo kong dagko kayong kaang ni Laylay. Musa? Uy, wala no. Nagpadakas kagwapa niya, do. Sa oloy kay pa, oy, niyang man ako nga ako'y alsa sa mga kaang. Unya ako ihato dito sa ila. Sus! Tuga-tuga na inani. Laylay nga. Magtanom-tanom na ng ingon niya anak kadag ko. Na, may mga tanom anak pulos herbal. May po ng herbal nga mga tanom ba, oy. Agay. Palutan ka kamay. Agay. Okay, mana. Agay. Ano, ikaligog ma, ha? Kaya kadaot na. O ba, og salamat kayo sa imong paghilot. Ay, ano man ko. Di naman ko malimot sa naong ni Julius. Hoy, Julius.
Ikaw ang akong gipangita nga lalaking ako mapana. Ikaw, Julius. Bay, tinuod lagi. Tuon na lang nako. Ha? Tuon na lang nako lagi. Sabi da istoryahay. Tuon lagi nako. Uyab na mo! Oh, lagi. Katuhuan dili! Sige balik oy. Oh, lagi. Tuon na lang aron madali ta, bay tingting. Ano? Mura ko nagdamang muna na nastubangan sa altar ng simbahan sa may Julius o si Laylay. Mura ka. Nag-promise lang daw. Kajakpat ka sa may Julius sa ning Laylay. Mura ka daw luto. Wapa na, sexy. Laylay, nindot kay purma. May kay hawak. Pero ang buta kag kasinabot ka di sila suod sa pila katuig sa ilang kami yun. Atangi! Julius. Oh. Uy, mga tuog na to. Mga tug. Pwede kaya ng kaslunso. Oh. Ako na-inform nga day ato ka kapoy. Kapoy kayo oy. Unya, mga tug na ta. Watay konkuan. Ha? Mga tug na ta. Ang tuog na to, kapoy ka Ito ayo. nang kapoy oy. Nya, nagbasol day kalay, ha? Hawa, uy. Pero mga tuog na to. Lay. Nagmata ka pa, ha? Ay, salamat. Mata pa rin ka. naman? Abi ni mo, Laylong. First time pa mo ako, Lay. Ako sad. First time pa na ako. Sa ato pa day. Pulos na tayo first time. Oo. Tuog na ta, Chelsea. Ha? Ay, duka na dyan kain na ako. Ay, duka na gyan. Duka na day ka, Lay. Ay! Nantay man ka, uy. Julius, ganihanan anday ka. Karon may patong na kas akong ibabaw nga no ka, uy. Mo ni akong nakita sa UJIS ba? Ha? Kana bitang patungan ang babae niya. Ingnan mo mag-chapol. Mo ni ako nakita. Agkan litso. Agay, uy. Litso. Sakit lay? Ha? Dako sa. Sila ko. Ni aray mo guga. Ngano dito? Akong bugan, uy. Mag-isapulan. Diling akong lango. Oh. Sorry. Gani. Ano to? Maulagi. Nasud na? Paktik, bili ni mong style, Julius. Nasud na. Ingat ko sa'yo. Isod na ito. May padangog. Amo, inindot. Sama na sakit kayo. Adil sa'yo na. Julius, pagmata na, uy. Daghan kag labanan. Ha? Ako'y mang labaday? Kisa man day, di man ko makamaong mo laban. Unsa? Paitay niyo eh. Dagko kay mga habol ang akong gipanglaban. Sa'yo, usbud, gipalabal ako. Mura man ko inig, wifi. Gipalaban na. Wa-fi painit. Paita! Kabuutan sa kumbana. Nahurot og laba ang mga bedsheets o mga hapon. Kana dahil. So, doon na kay premyo gikan ako, Julius. Wala ko masayip sa pagpakasal ni mo, Jules. May kay kang manglaba. May kay kang manglimpyos ti buok bay. I love it. Julius. Jo! Ay? Hakok siya? Mao na. Nangambisyon man ka nga makakitag asawa nga gwapa. Hala, sige, agontahan na. Paita sa nako, Pawi. Buah! Resulta na! Nagbasol na ka! Lubot stilas! Uy. Utawa
utawan ng tanan. Ha? Utawan Oh, na. Unsa Kaya di ko utawan? ganang musulob kung dili inutaw. What? Kanang tanan, utawon ako? Yes? Laylay, ang atong gipanumpaan sa tubangan sa altar sa simbahan, ingon man sa pare o sa mga tao nga nitambong sa to kasal nga, for better or for worse, in sickness and in health, until death do us part, diba? Ay, na, baya siya. Ambot lang, oy. Wadyo ko kasaguan na. Tando ko, pero wako kasagu. Basta kay Unsa- maot to siya. Unsa maot? Siguro po kung nagsunod-sunod sa gidiktars pari. Ginoo ko. Sige ha, mulakaw ko. Lay. Pag inigbalik na ko, nahuman na kagpanguto ha, Julius. Lay, kining... Bye! Lay! Hello, Bay Titing. Wa kay lingaro dia sa inyo? Ano man, ha? Tuwad ka, ha? Tumabay. Ano man, ha? Ano man? Hari ako sa bahay, bi. Makakwarta ka ini. Hatagan tagal ko sa kalibo. Pagdali taon, Bay Titing. Anak ng titing. Ako yung bitaw na tanan, bidas ni mo eh. Oh, Bay Titing. Ikaw utaw anang tanan. Oy, Ha? no saan ka nawatan ng pangutaw? Ha? Maluoy ka lang ako, Bay Titing. Atagan bitaw tikag suhol, ana. Ting. 1K. 1K. 1K! Kaloy itawon ko. Murag yung kog wifi ini. Wifi Titing, ha? Gutom na kay ko. Ipautaw pa kong laylay. Pero, wa pa ko ikaon. Ha? Wa pa ko ikaon. Paitan ako, Bay Titing. Wi-Fi ko'y kay Wa pa kaon. Wa pa ko Wi-Fi ikaon. ko'y kaon. Mao na. Anak. Wa pa ko. Wifi ko'y ligo. Baho lang kay ko. Mga ba? Loy, actually, sugot ko, anak. Sugot ko. Ha? Sugot kay ka? Sugot ko, basta ikapi-kapo rin mga ako. Magutaw ko, ha? Unsa ikabol ako. Pag-sure di ay. Ay, loy. Mukhaon sa ko, Bay. Gutom. Loy, ano ko ni mo ba yun, say? Kabili mo, Bay? Huwag mo magdahom ngayon ini ang resulta sa pagpangambisyon ako nga makaasawa ko ni Laylay nga gwapa. Jewel, Oh. may bisita ko, ugma. Ha? Akong mga amiga. Oh? Ang mga kabatch na ko pag high school ba? You know na, dagan ko mga barkada. Kay sikat-sikat ba ako sa among eskwelahan ka ni Ato? Jewel, limpyo yung tibuok bay, ha? Sa to? Uy, nga naman ka. Now na? Na. Lay, Ah, murag nakasabot na gid ko ining tananda. nga naman. Kabi ano? Wa man siguro ka nagkigminyo na ko. Di man ba na ang imong gipangita? Kundi, boy, katabang. Wa ka maluoy na ko. Kapilala ko na pas mo. Kay kadaduna kay ipabuhat ako. Wi-Fi ko. Wi-Fi pa init. Wi-Fi pamahaw. Kalawa, pakyaw. Wi-Fi ko'y pagkabana. Wa na ko makagwanta, oy. Nihila ko sa kong atubangan sa akong asawa. Gipaita na ko sa akong kinabuhi nga gihimo ko niyang Wi-Fi nga bana. Mga katama kasama ang kaagi ni Julius din hining tulumanon. What's the style? Wi-Fi nga ba na style?